Badlunga ka na si Athena. Nabasa na yung bibi. Hoy, badlunga ka na si Athena ba? Kuya mo te, Bibi. nakasabot ka kuya? Sabot ka tina. Badlunga si Athena. Ayaw pangidara tina. Ato rasi arnihi ba? Kamao, uy. Ako kamapa ko mangi dito sa CR. Dako na ko. Manama. Oh, balik na ng trapo dito ka. Wala na. Hmm. Wala. Tudloy ka na imong manghud permeng. Aron di na siya magkuan. Ayaw. Yo, maldita kay ka. Ihalay na Athena, imuhang short Athena, ihalay na. Ano? Taro nga naghalay.